Oh, mawab na gahapon. No gikan diri sa Tagum, mawab proceed. Mao na, musab na sa mawab tanawa. Oh, tanawa daw. BBM. Mauaw ka, ha? Si BBM mga igala ka moagi diha, nabakay mo sugat. Ambot lang kaha mga katropa bisan pa sigurong matay. Kagahapon, giagi mga higala sa diri sa Tagum, no, ang patayng lawas o kining funeral convoy mga igsuon ni Rene Baterbunya. Makaingon lagi ka nga, kabi asa man gikan ni mga tao? Gikan sa Davao, ato silang Panabo, and then sa Carmen giuwan, gisugat sa tao. Kini mga igala nyo nakita sa screen karon, mauni ang sa Trento, Agusan del Sur. Mga alas 7 ang takna sa gabi. Imagine na bay, uwan. No? Ulan kaayo, mga kaigsuunan. No? Pero ang mga tao, mga kabataan, mga hamtong, driver, mga officials, gobyerno, polis, kita ka na, highway man na, kanya ka na, atbang na sa ilang munisipyo, mga kaigsuunan, tanawa daw na, no? Mura magahigalag, sobra pa celebrity, no? Ang nilabay, subo lang yung taon magahigalaw na hunaon, ba no nga, ni agi siya diha niya funeral convoy na mga katropa. Imo na nang gimerge sa mga video, no, Tagum, Nabunturan og Trento og unsa pa nang mga ubang lugar. Kana kuan man na asa man na nga lugar. Mawab na. Oh, mawab na gahapon. No gikan diri sa Tagum, mawab proceed. Mao na musab na sa mawab tanawa. Oh, tanawa daw. BBM. Mauaw ka. Ha? Si BBM mga igala ka moagi diha, nabakay mo sugat. Ambot lang kaha mga katropa bisan pa sigurong matay. Matay man gining tao, no? Pero kung si BBM ka na, no? Oh, tanawa mga kaigsuunan. Oh, grabe ang suporta mga higala kang Rene. No? Sayang, daghang nausikan mga higala sayang kinabuhi. Gumikan kay na sawa na kaila. Intaon ba nang amo maning kababayan ni Gab ni taga Agusan del Sur man ni mga higala. Nga na dunay pangandoy ba? Pangandoy sa kinabuhi. Nag-eskwela mga higala sa Ateneo. Una iyaha ganing linya kanunay, I am just a kid with a dream. No? I am just a kid with a dream. Nya MVP na siya sa diri sa Dabraa, no? Sa Davao mga katropa, no? MVP na siya. Ila doon na sa kay may man moduwag basketball. Unya kanang iyang ka humble bitaw, kanang iyang pagkamapaubsanon, mo jud na isa mga higala nga naka kuan sa mga tao, no? Tawa na Tagum na gahapon mga higala. No? Diri man sa na nagduwa gud si kuan atong February, si Rene katong Dabraa. February 2026 mga kaigsuunan. Awa ing anak kadaghan mga higala ang nagsugat kagahapon. No? Pero tindaghan na mga kaigsuunan. Unta kani, no? Naghamantag mga maayong atlet. Unta ba ang atong gobyerno, no, di lang pud taman mga higala diya sa dagang istorya. Mapanalipdan sa ning ato mga higalang mga atleta ug mga potential mga higala nga mga kuan. Oh, nag-effort ba gyud ang tao bay? Di gyud ka makaingon nga for the content nang gihimo sa mga tao diha. Abi nimo? Ganahan ka magpaulan for the content lang? Ganahan ka mga higala magpreparar diag mga tarpaulin just for the show? No. Doon na gyud sila mga higala. Gibati sa gyud nila. Nagahap ka na lagi gabi sa Trento, Agusan del Sur na mga higala. No? Nagsyagit-syagit ang mga tao og MVP mo na iyang funeral convoy. Mga kaigsuunan. Ulan. No? Perting ulan na. Pero wa na mga higala igsapayan sa mga tao. No? Wa na igsapayan sa mga tao mga kaigsuunan. No? Kinidili lang ni mga higala pahigmata ngadto sa ato ang mga private sector kundi mismo sa atong gobyerno. Ang atong gobyerno bay, no? Puera de los buenos o kaha mga higala ingani na lang. Ato na lang ni dawaton nga realidad. Dili kayo ta kabalo mo amping og talent sa mga kining talentadong Pinoy na to. Dunay mga future, dunay mga skills gani. No, kasagaran mo nang uban. Do you think mga higala kinahanglan pang muadto og Manila
ang usa ka naay talent nga Pilipino kung ang government mismo maka-offer og maayo, and then ang tanan na mga training mga higala is well supervised and everything mga higala is provided for. Do you think mga higala nga kinahanglan pag mugambol sa usa ka batan-on mga higala, biyaan iyang pamilya alang sa kining katumanan sa iyang pangandoy unya? Kabalo ka unsay nakanindot aning bataan ni si Rene? Mga kaigsuunan, daghag kolehiyo ga-offer niya, dagkog offer. Mga katropa, dagkog offer, dagkog talent fee, scholar, mga kaigsuunan. Pero kay bawo ka, ang iyang gidawat kadto yung eskwelahan nga nag-offer, mga igsuon nga apilon, no, ang iyang mga manghod sa scholarship, no? Kuan ba kanabang usa ka batan-on nga manggihuna-hunaon ba, no, sa kini bagay-galang iyang mga igsuon. Buutan nga bata, in short. Nya kamo mga batan-on diha gatan-aw, unta mahimo siyang kapanaminan, no? Kana lang daang I am just a kid with a dream. Kaya niya mga higala luyos kamingaw, biyaan mga higala iyang pamilya, no, yang mahal sa kinabuhi para tumanon ang pangandoy niya. Kana gani pangandoy mga higala nga dili selfish. Kana pangandoy ba nga it always includes imong mahal sa kinabuhi. Kaya na may mga tao mga higala nga gituman nila ilang pangandoy, pero after that mga higala nga kabot na nila ilang pangandoy, wa na ilabot mga higala mga tao nga nagmahal nila. Bullseye! Bullseye! Pero kani si Clert mga higala, Rene Clert Bubit Baterbonia, ang iyang pangandoy bagay suon para sa iyang pamilya, no? Unay dako kay na may galang nga kapanaminan labi na sa mga batan-on karon. Nga inyo man ka ng idolo, no? Fans man kamong Rene, no? Kay nagalay man ka na mga higala nagguot ang traffic mga higala, ang flow sa traffic mga higala sa tagom kagahapon. Gikan dito mga higala sa kanukutan paingon diri mga higala sa may magdum. Imagine na. Way ba kapatapok ingana mga igsoon bisag pagbubisitas BBM. Way mo sugat og ingana kadaghan pakialam sa mga tao anang BBM. Pero kini mga higala si Rene, no? Bisag ulan, no? Gabi na. Gisugat gyud siya sa mga tao. Subo lang mga higala kay di na gyud mabalik ang tanan. Pero dapat lagi, sige kaingon ko na, kabahin nining komentaryo na to bay. Gobyerno unta atong paninduton. O pag daghantag unsa pay pulos anang palarong pambansa na to. No? Nga di tamang discover og mga talentado ng mga Pilipino nga magamit nato sa natad sa sports. And kining sports ayaw ni gi-underestimate ning sports kay kabahin ni mga higala sa atua mga igsoong katungod man eh. Kini pag duwa mga higala, no? Kini pag-develop sa sports. Mao ganing na Sports Commission ng Pilipinas. Tinuod na mga kaigsuonan. So dapat, no? Kanang gasto na to. Gasto man gyud na mga higala na mga palarong pambansa, di ba? Dapat ang gobyerno ana sad mga higala makatan-aw nga ay kani nga mga bataan ni ato ning ampingan, no? Siguradoon na to ang training ani standard. No, sigurado na to ang training ani dili lang kuan. Nya kanang iya gyud sa gobyerno. O di pang karon wa may offer ang gobyerno mga higala. Ultimo siguro scholarship. Para karon naman lang siguro mga higala nga naay gobyerno mag-apil-apil. Pero ang kasagaran gyud ang hilig gyud mag-offer di agab. Kana yung mga private, no? Kuhaon para aning team mo nagihilig mag-offer. Pero ang government ambot lang di magani halos mga higala buhatag ng mga kuan nag-solisita nimo para sa kuan kanang magpadula kag basketball sa barangay. Kung buhatag man mga higala gusto nga nakabutang starpulin ilang pangan. O na mga higala larawan sad sa tuang hisgutan ng sports. Pasalamat ganita nanay mga facilities karon. Kung kaya ninyo magbuhat og mga facilities ana mga pickleball. Unta kaya sa ninyo himog mga facilities anang mga sports mga higala nga para sa mga kabataan. Pickleball kay pang tito man na. Pickleball may higala nga kadugay ang pickleball ba hugrag kabit-kabit. Dakong binuang. Daghang salamat sa pagtandog sa kasing-kasing sa mga tao, bet, no? Rene Clert Baterbonia atong kababayan from Agusan del Sur. So, fly high. Og sa untaman sa mga kabanay, sayang ginikanan,
no, pahasubo o pagampo nga maka-move on. Wa man gitay mahimo mga higala nahitabo naman gyud. Pero di sad pwede nga dungan sa iyang pagkawa mawa ra sad mga higala ang pagpangita sa hustisya. Manubag ang angay manubag. Bullseye! Bullseye!